Iga sanglit kay kita nagsaulog man sa kasumaran sa pagkahimugso sa Kristohanong pagtuo unya kitang mga subuanon dako na tong garbo kay dinhi mangyud gitisok ug nagsugod ang liso sa pagtuo sa Kristohanon Katoliko nga pagtuo dinhi sa atong dapit sa Sugbo. O na nga karon tuiga, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nagkahiuyon nga ang tema nga atong himuon nga gabayan sa atong mga buluhaton, pamalandong, kalihukan, anaa mahapunting nining maong tema. Mission gifted to give. Sa ato pa, isip ta mga Katoliko Kristiyanos atong hunahunaon, palabman nato nga dili lang kay atong angkunon para sa katagbawan sa atong kaugalingon ang atong pagtuo. Gani si Pope Francis. Doon na siya inindot kaayo nga pamalandong, no? Nga nagkanayon siya walay sapa nga moinom sa iyang kaugalingong tubig ug wala say kahoy nga mokaon sa iyang kaugalingong bunga. Ang adlaw wala siya mo silang aron lang para sa iyang kaugalingon. Ug ang kabulakan, ang ilang kaalimyon dili nga sila nagpahumot para sa ilang kaugalingon. Batasa na sa kinayahan na kitang tao mas labi nga makabot ang kahulugan nato sa atong kaugalingon diha nga atong ihalad, atong ihatag ang atong kaugalingon para sa uban. And that is the law of nature. Will live for others. By nature, ang simbahan is missionary. Kay kung ang simbahan, dili siya mutubag sa pag-ingon sa Ginoo, panglakaw mo ug unya isangyaw ang balita sa maayong kaluwasan nan walay kapuslanan ang atong pagkasimbahan. Kay by nature ang simbahan is missionary. Pero di na kinahanglan pa nga mongadto tag laing mga lugar aron nga kita mahimong missionary or nga kita mahimong hinungdan o katarungan nga ang uban nga sila hangtod karon sa ilang kinabuhi wa pa gyud sila makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Unang ako ning siging gibalik-balik besan asa kong parokyaha. Besag usa lang kada tuig. Commit yourselves in looking for a lost soul and bring them back to God. Isan kana lang. Sige tagsimba kada Domingo. Nagbudlay ta sa atong mga kalihukan sa atong pagtuo, sa atong mga relihiyoso nga mga kalihukan apan hinaot nga dili lang kay kutob diha mga igsoon, no? So para nako ang practical gyud kaayo nga mahimo nato bisan usa lang lagi kada tuig pagdala mo usa ka kalag nga nawa balik ngadto sa Ginoo. Nabugnaw ba siya sa bisan unsang katarungan nga nabugnaw siya sa pagtuo sa Ginoo. Nga ikaw nga kanunay ang imong pagtuo madasigon dad-a siya o dad-a ang Ginoo ngadto sa iyang kinabuhi mga igsoon. Ihabtay usa ka dalagita, no? Niya ni appeal siya og 9 mornings siyamba kakadlaon, no? Pamasin pa nga na siya hangyo sa Ginoo kung mahimo ang iyagong boyfriend, no? Sud sa mga katuigan nakamatikod siya nga mura na nabugnaw ang iyang boyfriend niya. Unya, sos, nikalit magkamaldito iyang boyfriend niya. Love man kanya iyang boyfriend. Mga igsoon. No? Moto nga, i-attend siya 9 mornings. No? Napamasin pa
makadawat siya sa grasya nga mutagad o mausab ang pagbati sa iyang boyfriend ngadto niya. No? Na nakautot good. No? Kanirabang kuanta bag-o patang ila-ila. Sus, di kita ganahan nga ang atong utot madungog. No? No, kamong managtrato bag-o pa, sumaikog ta. Paubo-ubo rin pa sus pag ubo-ubo niya nawahi mang utot. Kay lisod na dunganon, di ba? Lisod na dunganon ay magpaubo-ubo ka aron di ka masakpan. Ang kuya, mag-unang utot or mag-unang imong ubo, nawahi ang utot. Naghisgot na mangitag utot, no? Live streaming ra ba ni? Anaman si Gabriel nga mo kuha na ni kanang mo MRTCB, no? Mo edit. No? Nagsoon. Ito. Kinsa may na ka simbakulayo, kinsa may nakaagin yung major operation din he. Oh, wa mo kasuway? Puhon. Puhon. Moingon din ang doktor nimo ay niguman ni mag-operasyon. Madam, Mrs. kanang nakautot na ka? Ito. Kay kanad ay kuno ikuan kag major operation, usa gid ay estimahilhan nga ikaw naayo na og maayong operasyon kana gyung maka di na ko isulti naigsuon. Kay kalipay ginas doktor kun maka kay successful ang operation mga igsoon. So 9 mornings, no? Uy, sawa niya damha. Pagka ikaunom nga kadlawon, niingon man niyang boyfriend, no? Mukuyog niya sa iyang pag-apil sa misa, di galyo. No? Sawa niya damha, natapos nila, ug nanimba gid sila hangtod na siya, hangtod sa Pasko. Ug kada Domingo, ang iyang boyfriend, mo na'y mangagda niya. Mo na'y moingon nga magsaman, simba na puta. No? Sus, nabuutan gyud ang iyang boyfriend. No? Nausab gyud ang iyang boyfriend, mga igsoon. So, pila ra may istorya, niabot ang panahon, nga ningon niyang boyfriend, lingkod agad kay mag-istorya ta. No? O na nga, kuyawan siya. Kay malagmit, mo propose na ni o kami niyoon. No? Ikulbaan siya. No? Kay, hagbay ratang kuyog-kuyog. Niya, hangtod karon di yun ka makahunana. Kay ako, nagpanikan ra ba ko kay, maapsa niya ko strain. No? Moto nga. Ningon niya ang boyfriend. Ako'y isulti ni mo. No? Ambot og malipay ba kaniin. Ay, kulban siya, magminya na giniyan. Abi ni mo, Camille, no? Abi ni mo, Camille, sintian ti ka. Nagkahuna-huna ko nga musod sa seminaryo. Tinuod ba ning istorya, ha? Di lang ko musulting kinsang pariya. Kaya napari ang gyud siya. Giningon sa musod ko seminaryo. Natural siya, religyoso masad siya, lang ipasagdan og asa siya malipay. Pero ito niyang tawa na, no? Mga igsuon. Ya. Umoto nga ang iyang boyfriend, isod sa seminaryo, niya na pari. Tanawara. Huh? Pero kanindot, bisan tuod o kagulanan alang niya, pero ang usa ka tawo nga iyang duol siyang kasing-kasing, nahimo nga siya katarungan, nga nakaplagan niya ang purpose and meaning sa iyang kinabuhi, nga siya nakahukom, nga nisulod sa seminaryo, o napari niya, sus, kadaghan sa iyang gisangyawan sa pulong sa Diyos, mga igsoon. No? Ug mao na nga kita isip mga binunyagan Katoliko Kristiyanos, we are gifted to give. Sa may hubad ana, gifted to give meaning you are blessed so that you become blessing to others. Daghan kay mo dool na ko mga, uy Father, sus, blessed ka my Father. Bitaw na ayo na, no? Indot na. Pero dili lang kay mohunong ka nga imong tagaag pagkaon, mo paambit ka sa imong katigayunan, sa imong treasure time and talent, kundi when you become a blessing because
you have experience that you are being blessed by God, di lang kakutob diha, kundili, ikagyoy hinungdan nga kadtong tao nga imong gipaambitan sa imong panalangin, nga imong nadawat gikan sa Ginoo, imo gid siyang luwason sa iyang kahimtang, nga makabot gyud niya ang kaluwasan sa iyang kinabuhi. That your blessing will be the source that that particular person will be able and makabot niya ang kaluwasan sa iyang kinabuhi. Magunsa man ang makapakaon kaniya, magunsa man ang maghatag kaniya kwarta, magunsa man ang tagaan mo siya bahay, pero wa maluwas ang iyang kalag, mga igsoon. So meaning, you have to go beyond the material things. Imo pagyud nga siya agakon aron hingpit niyang makabot ang kaluwasan sa iyang kinabuhi, mga igsoon. Gifted to give. Gasahan ta, ginasahan ta, apan ang atong pagkaginasahan, dili sad unta ta magpanuko sa atong pagkaginasahan. Doon ako na upat ka matang ang givers. Doon ay gitawag og reluctant givers. Doon ay gitawag og casual givers. Doon na say gitawag og thoughtful givers. Ug na say gitawag og gifted givers. Unsa man ning reluctant? Kana bang ang akong kwarta, ako argid ni. Well, magbuot na ako. My business, my money is my business. Meaning, reluctant. No? Magpanuko siya. Dili ko kay ako ning kwarta. Kay nagtuo siya. No? Nga ako ning hinaguan, busa para ragid ni sa akong kaugalingon. Nagpanuko, mga igsoon. Casual givers. Kana bang, sus, obligado ta mo na nga, mohatag lang ta. Kay naobligado siya sa paghatag, mga igsoon. Pero ang thoughtful givers, iyang gikalipay nga makahatag siya, mga igsoon. Pero ang gifted giver, mas labi nga kahingpitan og nakakita siya sa nindot nga kahulugan ug mauna nga ang iyang pagkamalipayon. Iyang yung gikalipay sa tumang kalipay ang iyang paghatag, mga igsoon. No? So pili lang mo, hay mo atong upat. Reluctant, no? Para rin nimo, bahala lang ka diha. No? Or casual, na obligado ko, o nang sakit kayong ikuot bulsa, pero nihatag lang gihapon, pero nagbagulbol, mga igsoon. Thoughtful, may na lang ni, kay nalipay gyud kay siya, nga nihatag. Pero ang gifted, dili na kinahanglan pa nimo siya sultian. Kanunay batasan, maog iyang batasan, nga mag-uol siya, ug di siya kahatag. Kayusbon ko, walay sapa nga moinom sa iyang kaugalingong tubig. It's the law of nature that will live for others, mga igsoon. So karong gabi una, niining ikatulong adlaw sa atong misa novena, mga igsoon. Nindot kaayo ang ebanghelyo nga atong nadungog tungod kay kini, mga igsoon, ang ikaduhang misteryo sa kalipay. Ang pagduaw ni Maria ngadto kang Santa Isabel. Kanindot, mga igsoon. Kay ang pagduaw sa mahal nga Berhen Maria sa ang igagaw nga si Isabel, mao'y hinungdan nga si Isabel, nalipay siya. Gani, hasta ang bata nga dito siyang sabakan. Kinsa man tong dito sa sabakan? Sa igagaw ni Maria, mga igsoon nga si Isabel, si San Juan, ang mag-andam sa agianan, siya'y mag-una para sa manunubos, mga igsoon. Unsa may hinungdan nga suma sa giasoy ron dinhi sa ebanghelyo, ang katarungan nga sa diha nga ang mahal nga Berhen gipahibalo siya nga mahimo siyang inahan sa manunubos. Of course, nahibaw ta nga ang
tando sa mahal nga Birhen Maria. Bunga to sa iyang pagpamalandong. Bunga to nga siya sa iyang kinabuhi, giilagyod niya ang iyang kinabuhi diha uban sa Ginoo. Ato nang masumada kung unsay pagsabot sa mahal nga Birhen Maria, diha nga niawit siya sa iyang Magnificat. Ang iyang awit sa pasalamat. Nga diha siyang awit sa pasalamat, mga igsoon, imog yung masusi o mapamalandungan nga ang mahal nga Birhen Maria. Matud pa ni San Agustin, before Mary conceived Jesus in her womb, she already conceived God in her heart. So sa wala pa samkuna, sa mahal nga Birhen Maria, ang batang Jesus diha sa iyang sabakan, iya nang gipakataw ang Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Ug mao na ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria diha sa Ginoo nga karon dinhi sa ebanghelyo, mga igsoon, giasoy nato nga sa dihang nakamatikod si Maria, human siya nga nakadawat sa pahibalo sa anghel kaniya, matud pa diri sa ebanghelyo, midali, no? Wala madugay nangandam ug midali pag-adto sa kabungturan. No? Sa in English, Mary went in haste. Sa to pa, nagdali-dali, wala magpaukon-ukon, mga igsoon. Sa may katarungan, nganon man, nagdali ang mahal nga Birhen Maria, mga igsoon. Doon ay tulo ka katarungan, ngano nga ang mahal nga Birhen Maria, nidali siya. Wala siya magdugay-dugay sa pag-adto sa iyang igagaw nga si Isabel. First, it was because of the spirit of joy. No? Kung sa may hinungdan nga ang mahal nga Birhen Maria, midali siya pag-adto, kay malipayon ka siya. No? Nga, buot ka ng tao nga malipayon, di ba? Di man gyud ka tingali magpadugay-dugay nga ang imong kalipay, imo sang ipakita o ipahibaw, dili ngayon manghambog ka. Kundili, ang malipayong tao, mga igsoon, dili magpadugay-dugay. Ang tao nga malipayon sa kanunay, magdali siyang mutaho sa hinungdan, sa katarungan, sa iyang kalipay, mga igsoon. So ang katarungan, ngano nga ang mahal nga Birhen Maria, bidali siya pag-adto sa iyang igagaw nga si Isabel, tungod to sa spirit of joy. Kanang joy is a gift. Happiness comes because of choice. Imo nang hukom, imo nang gipili. Mga igsoon, mo nang hinungdan sa imong kalipay. Kaya nga naman, imo nang gipili. Sirkumstansya, panahon, o ang hinungdan. Ngano nga, ikaw nalipay. Kay ikaw ni hukom nga magmalipayon ka. Pero ang joy, meaning ang labaw sa kalipay, nga pagatagamtamon sa tao, mga igsoon, kay kanang happiness good, no? Mahupas man na. Pero kanang joy, gasa na. Gikan gayud kana sa Dios. Busang mahal nga Birhen Maria, nagdali siya tungod kay gigasahan siya sa mensahe sa anghel kaniya nga mahimo siyang inahan sa Dios. Mo nang wa gyud siya magpanuko nga nidali pag-adto siyang igagaw nga si Isabel. Why? It was because of the spirit of joy. Spirit of joy because of the message of God to the Blessed Mother. Kamo ba, inyo bang ikalipay ang mensahe sa Ginoo? Samtang kita mamina og madungog, dili lang kay lipay ta tungod kay ang walis pare katawanan kaayo. Igsoon. Sultian ta mo ato-ato ra niya. No? Ay mogsaba. Niya to bago pa kumpare, magsige lang kog pakatawa. No? Pero karon tiguwang nako, no? Murag dili ni maayo tingaling akong wali. Nga moingon day mga tao, "Uy, sus pader, ganaha kay mo wali man. Katawanan kayo." Pait. No? Mo to nakaamgo ko nga, sus paitan na himo ang lontan ng katawanan ani. Nagsuon. Yan wa na malong Ginoo wali. No? Mao na. Nagsuon. Nga karon din akay ko tantong mag pero nasugdan mag-utot. So am sagot ko nga di sulti mo sa ring inyong sound system dia nagsuon.
Di ba? No? So, hinaot pa unta nga usas hinungdan sa katarungan sa espiritu sa atong kalipay tungod sa mensahe sa Ginoo nga atong nadungog. Wa lang kay atong nadungog kundi ato yung gipamati, gipalugdang diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing mga igsoon. No? Yap tayo sa kapari nga ambot nga no to nga pagwali niya nga igsuon. Sus. Ibuong siya. Sa tanto niyang wali. Nang gawa sa mga tao. Nagpasalamat siya kay diha ginahabilin. No? Taas pa sa kiyang wallet. No? Pero may na lang niya siya. Ay, salamat. No? Kay nakapag-iyo sa katao. O nang pagkumanya siyang misa. No? Yang pangutana ang katong nahabilin. Oy, salamat kayo ha kay sa tanang mga tao sa parokya ikaragi giganahan og nagpabilin sa akong misa. Sa may hinungdan gud noy ani lanat og ni unong mangyud ka nako dinhi. Sus padre oy. Angay kang may boundary mo nang ni lahutay gyud ko kay ngano man kanagong Petromax diha ngay mo gigamit ako am ko na gahuwat ko nga day kay naahat lang siya gahuwat kay siya di tag-iya sa Petromax ngigsoon no una nga hinaot pa unta kamo sa kanunay bukas sa kanunay ang inyong kasing-kasing aron nga ang pulong sa Dios sama sa mahal nga Birhen Maria hinungdan nga kini maghatag og kalipay sa inyong kinabuhi mga igsoon. May mananap ni Sus kung ba no? Lisod kaya na magtap-tap-tap-tap o takay bawa niyag unsay reaction ninyo nagsoon pero mailhan mas yung mata no may pud ni atay kanang wearing osmas no kay ngano di gyud makita ang kabati sa tong naong pero buyag so di ba ni adto ang mga tulisan lagi magtap-tap-tap-tap-tap. Karon pulos na tatulisan. Kaya nagtap-tap naman tatanan. Soon. Di ba? So ikaduhang katarungan ngano ang mahal nga Birhen Maria. Nidali siya pag-adto. Siyang igagaw nga si Isabel. It was the spirit of faith. Kaya ngano man, di ba? Kagahapon, kung nanimba mo, ningon dayon ang mahal nga Birhen Maria, Anghel, kining imong gipahibalo nako. Sigurado ka? Nga magmabdos ko, wa bagyo laki nga tinuod ako na ako'y relasyon ni Jose pero buutan makay si Jose Maria. Ano man, ilang batasan ni adto nga magminyo gali mo, ang kanang panagdug ug buhat sa banag asawa human gyud sa kasal. Sus din hismig na nilya. Porbeda biya. No? So, mintras ambot lang kay di man tamo parokyano, no? Pero dito sa Maynila, nagsigig yung pangugat. Unsa may sigog pangugat? Pero ako mlainon, ay lamok ka uwaw. Inigbunyag na ako. Kinsa man din nga wala pa'y kasal, ay lamok hadlo, kay di ko manakop. Isa inyong toong kamot. Salamat, kay nituog sila. Nagsuon. Kanindot sa plano sa Ginoo para sa inyong paghinigugmaay. Pero wa lang yun ta kasabot, kay gusto tang di mo sabot. Mga igsoon. Ang kasal sa simbahan gidawat sa sibil. Ang kasal sa sibil wala dawata sa simbahan. Klaro na. Usbon ko. Ang kasal sa sibil dili dawaton sa simbahan. Pero ang kasal sa simbahan gidawat sa sibil. Mga igsoon. Ang kasal sa sibil
balaod sa tao mao'y nagbugkos ninyo. Pero ang kasal sa simbahan, dili balaod sa tao, kundi balaod sa Diyos. Ug unsa may balaod sa Dios nga nagbugkos ninyo nga kamo gikasal diha atubangan sa Ginoo, nga gipanalanginan ang inyong gugma sa usag-usa. Unsa may gabugkos ninyo? Ug unsa mang balaura sa Ginoo nga nagbugkos ninyo diha sa kaminyoon? Sara, it's the law of love. Bright kay Ginoo nya kita magbutbuot yung tagatuah. Ano man? Nakakita man ang Ginoo sa inyong gugma sa usag-usa, mo na ningon Ginoo, sige, ako ning ituboy ang inyong paghinigugmaay, nga himuon ko kining balaan ug sakramento nga kamong duha nagkahigugmaay. Ang ministro sa bunyag mao ang pari. Sa to pa ang pari mao'y mubunyag. Pero in extreme cases, kay pagwa sa imong kanabang nanganak bakas taxi, nanganak barong kas inyo ha, niya wife, walay nurse, walay kanabang, diya ka sa, kan ba no? Niya, no? Niya murabag, di ka ni maluwas ni bata kay peligro ni, no? So, at the point of extreme cases, kinsay sunod nga mo bunyag? Sa pare, ang doktor o ang nurse o ang midwife or ang barangay health worker. Nga igsoon. So, ang ministro sa bunyag, pare. Ang ministro sa misa, pare. Ang ministro sa kumpisal, pare. Ang ministro sa konfirmasyon, obispo. Pero extreme cases, pwede ang pare. Ang ministro sa paghilog sa masakiton, pare. Pero kinsa may ministros kasal? Ang pare diha, igo ra siyang ni-facilitate, officiating lang siya. Pero kinsa man ay ministros kasal? Ang bana, ngadto siyang asawa, o ang asawa, ngadto siyang bana. Meaning, diha sa kasal, diha sa kaminyoon, ikaw ang bana, nahimo kang instrumento sa grasya, sa gasa sa kinabuhi, sa grasya sa Ginoo ngadto sa imong asawa. You become the source and instrument of grace ngadto sa imong asawa. Nang imong asawa makaingon siya, pinangga jud ko sa Ginoo. Salamat Ginoo. Kay nga naman tungod sa imong bana. Mo din adre? Mao na. Ingon ni anak kanindot ang inyong kaminyoon nga kamong duha magdinad-anay mo ngadto sa pultahan sa langit. Mo bito nang moingon mo sa adlaw sa iyong kasal, ang kamatayon ray mao'y mubuwag kana mo. Mga igsoon. Kay diha sa kinabuhi, diha sa kahimtang sa inyong pagkabanag asawa, kamong duha nahimong instrumento sa grasya sa Ginoo nga ikaw bana nahimo kang agianan sa grasya ngadto sa imong asawa nga ang imong asawa nakatagamtam sa kaayo sa Ginoo gumikan sa iyang bana ngadto sad sa iyang asawa. Kanindot yoy. So plano sa Ginoo mauna nga ang Ginoo wa gyud magpanuko nga si Father Joy Danao gibutang siya sa sabakan sa kaminyoon ni pili og ni punsing. Although nangamatay na akong mga ginikanan, no? Pero wa gyud magpanuko ang Ginoo kay nganon ako ning ibutang si Father Joy Danao sa sabakan sa duha ka kasing-kasing nga nagkahigog maay aron kanang maong bata nga nagtubo og nahimugso sa duha ka kasing-kasing nga nagkahigog maay o nang makat-on sad siya, mabatasan pud niya, makinaiya pud niya ang maong gugma nga naghimo og nag-umol niya diha sa sabakan sa kaminyoon. O bito na ako ginasiging balik-balik basta ako'y makakasal ninyo, ako gid mo wa mo kahibaw nga ang sulbad sa problema sa kalibutan magsugod ninyo. Naan ninyo. Itinuod man yun. Di ba? Naabot man tagkasal. Kay the gift of the joy, the spirit of faith, mga igsoon. Ang mahal nga Birhen Maria, midali siya pag-adto kang Isabel. Why? It's because of the spirit of
faith. Kay giingnan siya gahapon sa Ebanghelyo, Maria, nalibog ka, tanawa, aray. Hinumdumi nga si Isabel ngay mong igakaw, no? Gipasabot siya sa anghel. Tiguwang na siya kaayo. Kato si Isabel ba? Murag mga ato lang gining timbang-timbangon nga murag di jud kay lagi ba? Kato si Isabel ang iya edad ato murag mga 80. Nya nagmabdos. Sus kuyawa ano Way makahimo ana. Dinis gindaruhan nanay 80 nga namabdos. Ang problema anak si Zacarias, mubarog pa ba sa tukang Zacarias? Kay pare-parehan silang edad. Pulos na sila mga tiguwang. Di ba? O na, nganingon din ang anghel, Maria, tanawa ha? Tanawa ha? Tanawa. Yung imong igagaw, si Isabel, ginaingon nga dili na siya manganak. Apan Maria, naa na ron siya sa ikaunom kabuwan sa iyang pagmabdos. Gisumpayan sa anghel, Maria, kay walay dili mahimo sa Dios. Ada. Sa may tubag sa mahal nga Birhen Maria, ningon siya, mo bangil, no? Sige ngil, no? Kay sulugoon ramang ko nimo Ginoo, nan matuman ang imong gipamulong diri kanako. Busa nidali ang mahal nga Birhen ni Maria ni ngadto kang Isabel, it was because of the spirit of faith. Kay nanguryoso pud tong mahal nga Birhen Maria ug tinuod ba gyud to ang gisulti sa anghel nga ang iyang igagaw nga si Isabel nagmabdos. Nya kay ba mo pilay distansya sa balay ni Maria ngadto sa balay ni Isabel? 144 kilometros. Murabag nganhe muras kapitol ngadto sa kay kanang kapitol mo binay point of distance sa mga lugar. Mo na moadto mo sa kapitol na ay mohon dito nga 0 kilometer 0. Kay mo na siya point of distance mo na nga kapitol ngadto sa bato sambuan. 144 kinsa man buanga dinhi sa Ginoo maglakaw mo dong dito. No? Bika mo kuno. Ha? Wa pa koy habal-habal nito. No? Mga igsoon. Nya gilakaw na sa mahal nga Birhen Maria. Pero it was because of the spirit of faith. To nga pag abot sa mahal nga Birhen Maria, sus ni ulpot ang bata diha sa iyang sabakan. Ug unsa gid ay katinuod ang nahitabo nga gitaho sa anghel kaniya, mga igsoon. Ikatulo, nganong nagdali ang mahal nga Birhen Maria sa pag-adto ni Isabel? It was because of the spirit of charity. No? Ang mahal nga Birhen Maria sa iyang kapuno sa grasya sa Ginoo. Kay ang Ginoo diha naman sa iyang sabakan, mga igsoon. Mo nang wa gyud kapugi ang mahal nga Birhen Maria. Ningadto siya kay tiaw mo na nga 80 lagi edad. Sus ka lisod bi atong kahimtanga. Mo tong si Maria ni puyo siya og unom ka buwan hangtod na gyud nga no nataw og nanganak si Isabel, mga igsoon. So unsa may buot akong ipadangat nga mensahe? Kita, unsa may atong gidalian? unsa may atong gidalian sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi diha sa atong pagtuo sa Ginoo? It's because of the spirit of joy? Is it because the spirit of faith? Or is it because the spirit of charity? O ginaot pa unta nga maunay atong kanunay nga gidalian sa atong kinabuhi alang sa uban. As we celebrate the 500 years of Christianity, that it is our mission, and as gifted, we have to share our spirit of joy, our spirit of faith, our spirit of charity ngadto sa uban, mga igsoon. No? Ipaambit ang inyong kalipay ngadto sa uban. Ipaambit ang inyong pagtuo ngadto sa uban. Ipaambit ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Kay usbon ko, no? Mga igsoon, maunay balaod sa kinayahan nga mas labi nga kita magmapuslanon kung atong ihatag ang atong kaugalingon para sa uban. Manindog ta